di mo cellphone magpatima. Kalau itaw, asap di mo cellphone. Ako lagi, bebe, pa ko na kong wire diha. Prepara na mo may galagay ato nang ihatag atong tigmo-tigmo tabay ha. Mura ko gibombahan sa tibuok kalibutan. Ay tawa-tawa di man patima. Yapi ato kung naong gradi ka kitang naong anis naman ako eh. Alright may gala. Tawag unya mo sa 0909 922-3768. Wala mo ilaing tawagan may gala. Basik, ato na po mo sa akong cellphone. Manawag ba? Di na ako matubag. Anya tawagan 0909-922-3768. And of course, para sa ato karon niya, tigmo tabay! Ang atong tigmo tabay karon. Gana, hindi ko suko adi ato. Okay, tawag mo 0909-922-3768 worth of 50 pesos galod mga igala. Kani atong pangutana mga igala ang pinakaunang mutubag. Pinakaunang sakto ng mutubag mga igala makadawat og 50 pesos kita. 50 pesos galod. Maning pangutana, atangin ninyo na kaning sa ito gani Ma'am Fatima. Kaning bantayan ninyo din mga igala ha. Dara. Wala na ako'y syudad. Maning pangutana ha. Ay sabi na syudad be. Na ako'y syudad, pero wala ako'y balay. O niya, na ako'y bukid, pero wala ako'y kahoy. O sa pani, na ako'y dagat, pero wala ako'y isda. Sige. O sa ito magani, tawag mo 0909-922-3768 mga igala magkaigzonan. Sige, tawag na mo. Balik ko na ka atong tigmo-tigmo tabaway karon ning kapunon. Na ako'y syudad, pero wala ko'y balay. Na ako'y bukid, pero wala ko'y kahoy. Na ako'y dagat, pero wala ko'y isda. Natay callers line true. Hello, mayong gabi. O sa ito bag? Mapa. O sa ito bag? Mapa. Uyoy! Mapa is! Master ni Inday. My first caller na to. Nakadaog man dayan. Kinsa ni paliog, day? Saira. Asa man ka day? Nakastunga sa langod? Or nakastunga sa laon? Kahinay pa siya mong tingog. Okay. Hinay po na mong signal niya, day? Oo. Ay, hinay. Di ka na yung kadaog niyo. Okay, kinsa ni si? Saira. Ha? Kinsa ni palihog si Kayla? Saira. Saira ni, Saira. Mapatima, palihog kong lista sa iyo. Saira, mamig kinani utang. O sa apelido, Saira? Serenas. Sirina. Serenas. Sirinas ni, nakadaog siya itong una, oy. Si Saira, Sirinas. Daghan din ni Sirina, plural ni. Saira, Sirinas mga ay sa day ha, kaya ato tanaw ng imong number day ha. Sa man ni nawala man imong cellphone pati ma. Sa tanaw tay imong number be. 09 kare mo, kuan na lang ma'am, tuyo ka na lang paliog ma'am kay na para speakers libo. Day pila edad inday? Ha? Pila edad? 17. 17. Asa man ni nagpuyo si Saira? Tagatarong. Ay tagatarong na pod ne. Mao di pirmi ka makadaog inday. Kamaster ko nimo kuan god, kamaster ko kadali ko nimo makatubag na kay chotor. Na kay chotor? Nano? Na ba kay chotor? Walang daw.
Aw, ako lang. Ikaw lang. Nagana nagtudloan niya ay. Ay sige Inday, watay mong load Inday ha. Ha? Inday, watay mong load. Sige. And of course kani sponsored by Ma'am Christina. Unsay kaingon nimo sa atong sponsor karon nga si Ma'am Christina. Sige. Salamat. Yernil. Maura to Day, pasalamat ni Ma'am Christina Day. Ano siya magkakadungog ka sa komunitor dili. Sige Sarah, salamat kayo sa imong pagtawag Sarah and congratulations once again. Thank you Inday. Thank you. Naghanag niya tumbag ay. Oy sa ato mga si Angel Rose Palaka, si Ma'am Juicy Olson og si Ma'am Dima Anos in AU. Thank you so much for coming here, ma'am. Natay kuan may galan, natay winner. Wata-wata lang Inday kay duha pagkatuig babot imong load. Pasig dili ko maludan ako yung matuludan eh. Ano ka serious manibot ay? Live na karon sa atong YouTube channel ang Moody TV screen. Sige, tanawan ninyo dito mga kailan. Salamat sa pagtamsak Ma'am Josie and Ma'am Dima Anos in AU. Thank you so much natin. Minsahe Ma'am Fat. Baliw ko Ma'am Fat be. Mauraning Fat niya daot. Sorry. Nairi mo yun. Dere. Unsa man ni? Unsa gani ang number nga tawagan? Unya na idol. Naulhin na ka. O sa may imong pasabot nga tawagan. Ma'am Jenny Vale, thank you so much sa tamsak, ma'am. Asa din si Kuya R.A. Kuya Den? Tuara, speakers kuan. Tuwa speakers barangay. Ba't nakunsak din si Kuya R.A. Ako ramang usad rin. Ningot na gani ko dili. Ang akong kamot, nag-ikis akong kamot. Ya, ako pa ka-history, ako pa mixer, ako pa computer. Ako din tanan. Angel Rose Palaka, thank you so much. Ay, Ma'am Sikon, Matis, Ma'am Brains, Ma'am Elsa, thank you so much, Ma'am Elsa. Thank you. Kana. Thank you so much, Ma'am. Lupi, may dol, shoutout lang ko ni Tio Padling Inoy. Kadagas ngalan kanig yun. Padling Inoy og sa iya mga anak sa barangay Giwanon from Rogelio Inoy. Purok Loy, barangay Bantigi. Salamat sa pagbasa, idol. Thank you so much. Oy, thank you so much, Ma'am Elsa Inarius Vlog. Ma'am, thank you so much sa imong super chat, ma'am. Thank you gigaya. Good be my doll. Kinsanay, good be my doll. Hi lang ko ni Jel diha sa Pataw. Iya din ni Secret Mary Char. Og sa lihog ko play sa pagsubok og tukso. Tangsi. Pagsubok tukso. O ikaw patsar-tsar ka. Imo kong iamong sa imong kwan ha. Sa imong ibog-ibog. Magi ko na ibogan. Wala ko kay uno magkabuktil. Mag-uwi pa noon. Good PM ko din, aslan ko, nag-open na among sitio Dres Bantayan. Murag, wako kabalo silang lockdown, anak sir ha, ma'am ha. Kuha na lang ninyo diha. Di ko kato mag so far, wapa ko update ani. Siguro, wala siguro kay, saan ang sige. Aslan ko, nganong ikaw raman diha usah di, asa di si Ryan daw. Ay, si Ryan, murag, sa to, nagpa-ayud. Nagpa-ayud. Oy, Kuya Ryan. Naghingan rin. Nagpa-ayud ka. Usap di ka na kay matres. Oy, may kapuno sa ato mga sugindig paminaw diri sa kuan may galat diri sa Tugas ha. Pwede, it's me again. Elijah, request lang kog song aking ina para sa akong guwapang guwapang mother. Oy, ina man, mother gina. Tanaw na to, ma'am ha, sir. Eljane, kung ato ba ning magkuan Eljane kay kuan. Kasi ito gani kaning at oras na sa papitiks nila. Ma'am Elsa, thank you so much, Ma'am Elsa. Salamat sa atong super chatter di ha. Agod P. My doll, asa pa to? Si Relan Rosatasi, thank you so much. Kinsa ka ni Momo man eh. Agod P. DJ, no sa ang release of Citizen. Aso no sa akong release sa Citizen.
Wapit tayo update mga igala kung kano sang release ha. May hapon bayaw, shoutout ko sa ngari while gapamati sa imong programa makapawala sa problema bayaw from Eduardo Pescante. Uy bayaw, ikwante mo uyab diri bayaw, ipa-follow sa akong YouTube channel bayaw ay. Ika Silvania ra ba to? Asa na? And let's pray for Lebanese. Thank you bayaw, God bless you. Thank you so much bayaw. Thank you. Sige, padayon ko mga namina sa 102.9 Radyo Natin FM. O dili na ito maglangan mga igala, kay nalangan na ta, kay basig malangan na po dito, kay dili ito maglangan-langan. Dito maglangan mga igala, ang atong papitig sa dila, ato na ta sa atong portion, ya papitig sa dila. Oy, asa man si Ma'am Dines? Oy, asa naman itong akong crush? Sige. Ang atong papitig sa dila karon, walay laing kundili ang... Pasensya, ang atong mga sound effect rin may gala. Asa ito si Ryan ba? Si Ryan, ba't hindi ka mabusog ha? May ito, mabusog ka niya. Si gutom. May gala, atong papitig sa dila karon. Wala laing kundili ang Paulo Palwa Paula. Ako balikon, autopapitis nila ang Paulo Palwa Paula. Tawag ka mo sa 0909-922-3768. Kung sa pa inyo ipabot, tawag na. Ako balikon magila, Paula si Pala ba? Paula Palwa Paula. Yun. Sige, natay caller sa line 2. Hello, mayong gabi. Hello, may gabi. Kinsa ni palihag? Si Marlet. Ay, Marlet ne? Ate Marlet. Yes. Kumusta ka man tani, Ate Marlet Yung gago pa kontak sa inyo, pinakadlaw na ko katawag. Ay, nasuko. Oy, ate, sige, kagtawag na mo, ate. Oo, hindi ko kalusot. Dili ka kasalod? Hindi. Basig wa ka ni agis portahan. Asa ba ka ni agi? Asa ba ka ni agis? Bintana ka ni agi? Sabitaan nun. Oy, ate. Ate Marlet. Kaila ka ni Dines Mix Channel, ate? Ano? Kaila ka ni Dines Mix Channel? Hindi. Murag taga-inyohan natin, murag taga-tambagag natin. O sige, ate, ready na ka sa itong papitig sa dila, ate? Ano sa gani? Sige, ang atong papitig sa dila, ang Paula Palwa Paula. Kung hara? Paula? Di, Paula. O niya, Paula? Palwa. Palwa? O niya, Paula. Paula? Paula? Ay, sayop ko. Paulo Palwa Paula. Paulo? Palwa? Paula? Yes, kana. Okay na, ready na ta? Ready na ka, ate? Sige, paspasan na to, ate. Kay para ni ka Ma'am Dines Mix Channel. Sige, ate. Ready, go! Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Uy, kumusta? Ate, paspasin ka may, ate. Paspasin, ate. Kaya na nagukod ni mo. Kasi gusto ni mo maggukod, ang bao o ang karabaw? Ate, paspasin ka may. Paulo Palwa Paula. Go! Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Kumusta? Ate, nakay premyo, ate. Wala alaman ka ba matilang subong sa barangay sa Badak. Ate. Kasi nyo maduwa ka lima yung gabi. Kuya, wag premyo. Wag ko di mo ipaminaw. Di lang mo kuha mo premyo. Ay, sige. Ay, mo mo premyo. Greeting. Sige, ate. Salamat kayo sa pagtawag, ate. Thank you. Sige, salamat. Thank you. Sus, unta. Opat di kabuk akong kamot ba? Isuragin sa kong kahimtang diniinday. Sige, tawag mo mo ay sa 0909-922-3768. Sige, tawag pa mo. Natay caller. Tawag. Hello, may gabi Hello, may gabi. Kanang idol, palayo sa imong hinigugma. Ay, hinigugma naman. Sa imong radyo, idol. Okay naman, idol. Ni feedback man gyapon idol, palayo gamay idol. Okay, kana idol.
Kana. Kinsa ni paliw kay Idol? Georgia. O si Georgia na usam man na imong radyo diya naman ni pirik-pirik niya. Naman ni ungo diya ba? Ikaw ni Georgia? Georgia, ikaw ni taga-asa man ni taga-Georgia pug ka. Pila edad nimo Georgia? Tagabato. Si taga-Bato. Usa di ka bantol. Usa ka bantol mo. Sa kadagan kon bato. Ay pila edad nimo Georgia? 20. Naman ni tutor dia. 20 ni mong edad? 20 ay. Ay 20. O sa man ni double ni tricycle kuan kaning o sa tawag kaning Trijet. Laon. Sila. Pili pa ni kami niya Georgia? Dili na matcha na. Babaw. Baba ni mo. Oy, sige, Georgia. Ready na ka sa itong papitik sa Dila Inday? O, siya bitawag na ko. Ready na. Wala ko babagan ni kadugay. Mau ba? Sige. Paulo, Palwa, Paula. Ready na? Okay, go. Unsa to ay? Ano ba gidangat? Ang ganay, kadugay. Paulo, Palwa, Paula. Go. Paulo, Paula. Si Paula. Paulo, Paula. Georgia. Kami no sa Kami. Di baus man. Dai, ang kuan dai, ang Palwa dai mao na tunga-tunga. Paulo, Palwa, Paula. Okay ra? Okay ra. Okay, go. Paulo, Paula. Kuya, Palwa. Na Palwa na siya. Sige, padayon pa, go. Paulo, Paula. Palwa. Palwa naman naan. Sa mga daghangkan palwa din ha. Ay sige na, ay diretso sa imong greetings, ay go. Great na ko sa naminaw karon sa tanan kalibutan. Usi kalibutan. Wish you all the best. Thank you. Amen. Thank you. Nag-usap mo diya, Jordan, nag-eskwela mo. Dapat di klase dia. Taga-bato kuno siya. Kapag asa nga bato, siliti mo siguro itong bato siguro. Or sa asa itong bato, basing dilabus. Lapit na sinador na. O sige na tayo caller sa line 1. Hello, mayong gabi, Inday. Gabi Idol. O, di ba ang Inday good lagi? Kinsam ni Plihog. Si Juna ini Idol. Wala siya akong Si Jonah ne? Jonah. Jonah Bell. Pila edad mo, Jonah? 21. 21. O saan na minus 10? At taga-asa maka, Jonah? Putian. Wala siya akong load Idol. Wala nanukot. Oy, wakoy labot si Kuya Arya na. Oy, Georgia, ihatag na imong number karon sa 0915-470-420-03 ha. Kaya atong i-trace up ha. Okay ra? Naka-text lang ako Idol. Ano, mao ba? Huwag yan po nimong load. Wa pa. Sorry ko text na number. Mao ba? Sige. Kaya atong ganun ha. Atong tawagan si Kuya Arya karon para mahatag na ang load ha. Okay ra, Inday? Sige. Okay, nagko. Sige, day. Inday, unsa man kaning ready na ka sa tumapitig sa dila, day? Oo. Sige. Sundugasan ni Day, okay ra, Inday? Kaning woot, go. Tuwara. O sa man troy, ubo. Ubo tor, si bato, tos bike. Os babe. Woot. Tuwara. Or makinasa ilang tubig. Okay, Inday, sige na, Inday. Ready na ka sa papitik. Ang Paulo, Palwa, Paula. Go! Paulo, Paula. Di kumustir, Inday. Inday, sayon ra, Inday, no? Inday, sayon ra, no? Ano? Sayon ra itong papitik sa dila, no? Lison. Ay, sige, Inday. Diretso sa imong greetings, Paula. Paula naman. Kinsa tawag gani? Singalan gani, ane?
Nalibot ko eh. Jonah dahil, Jonah. Sige, Jonah, diretso sa mong greetings. Pag-traffic na ikaw, tanggap sa akong silingan, sa kong tata, o mama, o sa kong classmate, Jacqueline, Ari Grace, musta ka mga best friend, pinalang, salamat. Ayun. Oy, kang imong palalabola. Ha? Imong palalabola. Malalag lagi. Di o sa man single pa din eh. Ala ko, oy. Ay, nganong single man ka day? Nagbuwag mo day? Kailan study first? Study first ka? Ala ko, Ay, kabiriga. Ako, bro, dili man ko study first. Kaldero first man ko. Sige, Inday. Salamat, Inday. Thank you. Ma'am Queenie, salamat sa pagkani, Ma'am Queenie, ha. Tanawag akong postura din, kapuliki ko, aning atong kuandre. Sige, tawag mo 0909-922-3768, mga igala. Natay caller sa... Di pa gin matouch. Natay caller sa line 1. Hello, mayong gabi. wala, ita. Siya magkakitsa ka, ha? Idol, kinsa ni? Sila, idol. Si Sheila? Sheila, la la la, it's a nice. Taga-daing ka sila. Nagkakangkot, idol, si Chubatang. Oy, taga-kangkot si Chubatang. Oy, sila, nagkakuha lagi kag mayong signal dia sila. Alangan, idol, ano naman ko si Jimelina, gongkong. Naka sa Jermelina? Oy, asa man ka ni patong sa bunga, sa dahon. Pagtarong-tarong, hindi ko ibasin mo sa mani ay. Ha? Sa daon. Nakas daon sa nakay gahom. Nagtugan ko na wakas dahon. Nagtugan ko nakas gamot. O Inday, sige Inday. Okay na ka sa papitik sa nila, Day. Pero ayun sa mga utanan sa kon, sa mga Day, double ka, single. Kuhan, tripod. Triple ka, o sa pagtunin mo, pokot. Pagtarong di Day, triple ka, double, single. Kuhan, tricycle. Tricycle ka. O, asa man imong biyahe? Okay. Ay, Inday. Ay, sabi. Ay, sa Inday na ako. Oy, Maria Cristina Marande. Thank you so much. Mami Elvira, thank you so much. Thank you. Ma'am Dains, thank you. Sige. Inday, kaning ready na ka sa papitik na sa dila, Day? Sige, Day. Sundo ka sa ni Inday, be. Okay ra, Inday? Sundo ka sa ni Put. Tuara. Piasot. Balik ka sabi. Piut. Tuara. Nagit tinuod Jermelina. Sige na, diretso ito papitis nila. Ang Paulo Palwa Paula. Go! Ako mga Paula. Yoy! Pero Inday, paspasin lang gamay Inday. Kay gigukod man ka Inday. Paspasin Inday. Mapara kung mo, sulit po na mo pagsakan ras Jermelina. Sige. Paulo Palwa Paula. Go! Paulo Paula. Si Paululo. Na Paululo na noon. O sa man na siya. O sa magigugom ni mo nagkaon kag bungas Jermelina. Papa, sinibunga dito. Uy, nanay, bungay. Sige, iluwasan na. Or o sa magiugom ni mo di. Apos ugom ang spalto niya. Sige, Nay. Diretso si mong greetings. Ay, great mga DJ na ni Mabiti. Mabiti. Takasimo. Nagmati. Paluwi sa iwa. Ina ni Oreg. Nasa Intay. Hileng. Kulang DJ. Imong barangay official din. Iwi-greet ko. Ayan na lang DJ kayo. Ako nula parang official wala. Mo ba di? Ay, sige, Day. Salamat, Inday. Thank you guys imong pagtawag. Kung makatawag na po kasunod. Ma'am Elvira og Ma'am Jennyville. Thank you so much, Ma'am Jenny. Sige, pag magyaw-yaw lang sa kondre, Ma'am, ha. Gamo na siya tawa-tawa diha. Pero tawag mo diha sa kuwan. Hello, mayong gabi, Inday. Gabi Uy, kalimpios tubig. Tubig naman. Kalimpios tinyo. Kinsan ni palihok, Inday? Si Janisa of Simal. Uy, si Janisa. O sa maka Janisa mo rin magkagikan gihum sa bugdong tubig. Kuya. Janisa. At taga-asa magka Janisa. Nana? Taga-asa ka. Taga-Talangan. Taga-asa na pits talangnan. Sa Malabon. Sa asa na pits malabon. Sa Kwan. Sa Puroknokon. O asa na pits purok. Ay, ambot. Wala ko kay Baw. Oy, Inday.
Inday, kaning usa man 101 di Inday? Ha? 101 di ha? Init? Ay init yan. O sa init nga, init ko no. Ay sa Inday, kaya ako sa ning jakitan si Ma'am Rosalie dire oh. Ako sa ning jakitan Ma'am Rosalie, mayong pagkuan nimo dire Ma'am Rosalie. Salamat kay Ma'am Rosalie is now kana. Ay ready na ka sa papitik na sa dila day? Nanagad daw? Sige, ang Paulo Palwa Paula. Go. Paulo, Palwa. Oh, kana. Dili. Paulo Palwa Paula. Paulo, Palwa. Paula. Oh, kana. Go. Paula. Si Paulo Paula ba oy? Talibog ko eh. Kasi kalibog, pag nagkako, naglibog na ka, naon siya. Sige, usa pa tayo. Go! Paulo, Palwa. Ah, Paulo, Palwa. siya magka nagkamamawang magka. Kumano na yun? Siya humanda na ay. Sige na, diretso sa imong kuanin tayo, diretso sa imong greetings. Go! Great na kon si Jinemy Bilyones dira sa pabrika. Og si Brother Jinson, og sa akong nanay, si Letona family, og mga batasinin ka na lang. Thank you, Janisa. Thank you kayo, Inday. Alright. Sige. Natay, abli atong linya karon. Ay, sa kaminom sa kugtuba. Asa ba ito kumpaniyo dari mapatima? Imo magigkawat. Natay Colors Line 2. Hello, mayong gabi. Hello, may gabi. Kinsam ni Playhog. Alvin Poroswelo. Oy, Alvin, ikaw Alvin, magano kulit tao makikagtingog. Masa maka-inspired ka? Inspired. Alvin. Oh, ikaw tong bida sa kuan, Alvin the Chipmunk. Dire. Dili Alvin ako ikaw. Si Alvin. Kasuwerte ra po ni mo yung mga chipmunk. Pila edad ni mo, Alvin? Pila edad ni mo? 12. O siya maka nag-ugom kag tanon diha. Iluwat tunla. O siya may giugom ni mo kuan kaning himas. Bato. Kaya katagalog bato yun. O sige. Ay, kanay ko siya tawag ani. Kaning sabi, arang Pads, may gabi Pads, kalibog ka. Oy, Alvin, diretso sa papitik na si Dila, Ben. Okay na ka, Ben? Oo. Sige, sundugan sana, Ben. What? Oh, yeah. Kasweet na niya si Munting. Usa ko na, Ben. What? Oh, yeah. Kumarster ba ya, ay? Swerte lang ka, Ben. Wandering ko sa kasilpon, Ben. Ben, pila edad ni mo, Ben? Tolodos. Pila edad ni mo? Okay. 12? Oh, yeah. Mura lagi kag 38. Abi ka na kong binyur. Sige, Ben, dari sa tama pinisilipin ang Paulo Palwa Paula. Go! Paulo Paula. Hindi ko monster. Makita ko lisod-lisod ang ito mo, eh. Maglisod, asa makag-isante, Ben? Thank you. Imditsis ka, maudi pod. Sige, dili ba nilisod atong papitik, Ben? Gamay-gamay lang. Gamay-gamay lang. Dili ugma padakon ka ni ha. Sige na, Ben, diretso sa imong greetings, Ben. Go! Greet lang ko sa tanan Tagalibo. Sa tanan. Inyo lahat. Sa tanan. Sa tanan nga namati. Basta na tanan, Ben. Adaog na natin. Tanan. Gwapo yung sityo diya, Ben, kay Libog. Libo. Libog lang. Dungagi na og diya kay parang libog mong tao diya. Sige, Ben. Salamat, Ben. Salamat. Thank you. Sige, tawag ko mamay ka lang. Mag-ampog, sige no, mahimo ning upat ang kamot. Tawag ko 0909-9223768 natin caller sa line 1. Hello, mayong gabi, Inday! May gabi, idol. Ay, Idol. Kinsa ni pala yung Idol? Jessica Soho. Jessica Soho, ne? Taga-Pagrak.
Amo ba? Og kasuho ni ayo sa kaya ko ning i-vlog. Hindi dito, idol. Puro swilo ni idol. Swilo di ay. Asa na pinyas tabagak idol? Sa lower bangon. Binako sa abi binako nginyo dapat yung tabagan nyo sa may kasag mo. Sa wakas, idol. Nakasuod na jud ko. Oy sige day kag tawag di idol dili ka kasulod. Oh, upat na kabuwan, idol. Mao ba? Asa man kani agi? Lapit Pila na mo ma-exam eh. pila na mo kabuan? Pila ka buwan wa ka kasulod idol? Sa idol. O pila ka buwan wa ka kasulod? Upat na, idol. Mao ba nag-quarantine siguro na imong tawag? Oy sige idol. Apply na lang ganit ko din, idol. Ready na kasi mo papitig sa dila idol? I'm ready. Ang Paulo Palwa Paula. Go. Paulo, Paula. Si Paula pag katulad na Paulo, Paula. Palwa, Paula. Go. Okay. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Uy, kumuster? May nagindi nga wag kasulod ko una kay master din eh. Sige, usap ako na paspas sige may Paulo, Paula, Palwa. Balik ko. Sayop ko. Paulo, Palwa, Paula. Go. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Yay! Kasayon na. Daghan kay mga fans ni idol, oh. Mo ba daghan mo di na minor rondal? Daghan tayo mi idol, pero nagpon na mi idol, Social distancing mo. Mao dayon para di announce sa police. Oy, sige idol, diretso sa imong greetings dal. Go. Una sa tanan, idol, may gabiin ninyo mo. Nimo lang, wa makikauban di idol. Oy, nakoy kauban diri idol, babae ni siya. Lutol siya. Sige idol, go. Maing gabi sa Barangay Tabagak, labi na guys sa mga namati, nga paborito nila ang papitik sa dila. Oy, thank you. Sa tapod. Greet ko sa Oropisa Family, Porosuelo, Adila Cruz, Villa Carlos, Talawagan, Piyos, Jimenez. That's all. Thank you. Ay, mura mag beauty pageant. That's all. Thank you. You're welcome. Ay, mura mag call center agent ni. Our flight now in Airborne. Sila, salamat idol. Welcome, idol. Thank you kayo. Sige, abli atong linya mga igala 0909-922-3768 mga igala ha. Sige, tawag mo mga igala, tawag mo igsunan kay para papitig sa atong dilo. Kaya ka pa rin yung kabon sa kanginan si Kuyang Indiano. Si Kuya din, wala na line pa. Natay callers, line 1. Hello, line 1. Line 2. Hello. Hello. Ayoy, kabog na manaan eh. Kinsa man ni palihag. Idol. Kinsa ni palihag kadal? Si John Ros. Si John Ros ni, John Ros. Rod. John Ron ni, John Ron. Asa ka dapat nagtawag idol? Nakaatbang sa high school idol no? Idol. Taga-asa man ka idol? Idol. Taga-asa man ka idol? Ako sa idol. Taga? Taga-tabaga ka? Kaugal. Asa ko na? Taga-ugangan. Sige idol, pila edad idol? Agik eh. 23 ka idol? Idol. Idol, pwede pangitag signal idol ba? Putol-putol man ta idol. Okay na idol. Idol. Ano putol mo si idol? Ay sabi kay naputol man. Na kay message. Less than 20% your battery power. Nate callers line 2. Hello. Hello, good evening. Kinsa ni palihag? Si Granny ni idol. Si Granny. Oh, Granny. Granny yan ati. Granny love you. Granny, asa ka nanukad karon Granny? Paman silang ngayon sa mayon. Granny, nanukad sa luyo sa... O saman, mudagan na ka kay nanukad man ka? Ay, idol, kumasa man ta di idol? Okay da, ari, damo kay namati. Uy, salamat kayo idol ha. Idol, pwede ko mo hangyo idol? Ha? Pwede ko mo hangyo?
Idol! Idol! Lagi. Ayaw itaw kong biyahe. Gibiyaan na gani itaw ko. Pero di mo naman ko biyaan. Pwede ko mga idol, naguman ako broadcast room, daghan mo naminaw diya. Ikaw ni bala pakaon na paniyapon dola. Unsa man dol, cool? Unsa man, deal or no deal? O sige idol. O ready na ka sa itong mapitig sa dila, dol? O pila ka mong anak, dol? Duha? Kulang pa napolo. Sige dol, Paulo, Palwa, Paula, go! Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. You kumaster. Kumaster idola. Baya ay. Pero idol, paspasi ka may idol be. Paulo, nganong di makakalito kayo og Paulo? O sa man mo ning imo uyam sauna? O paspasi ka may idol. Paulo, Palwa, Paula. Go! Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Oh, marigidangat na. Mura na nagdugdugan. Sige idol, salamat kay idol. Sige sa imong greetings. Go! Greet lang ko diri sa amon mga pilingin nga namati isara diri sa radyo natin. Iya mo kanila paborito. Ay. Pag dabot na lagi kan sa gawas, umana siya nga quarantine sa puta. Ayay, o ni idol, white chocolate. Why don't you pakit? O sa pinada, white chocolate. O sa man, ay sobre. Ay sige idol, salamat sa pagtawag idol. Tama. Thank you. Sige, tawag ko may kala. Pero muhangil lang ko papahuwayan sa agay. Sabi mo inom sa tagwan be. Mo inom sa taog bahal. Oy mga bata, dili to bahal ha. Dili na wet tubig na inom. Hello, mayong gabi. Gabi po idol. Kinsa ni palihag? Si Ate Ruby. Uy, Ate Ruby, sama na Ate Ruby, kumusta naman taong ka? Gimingaw sa isa, nawa dira. Iyay. Nagluib naman to ate. Saan man to siya, oy? Nagluib siya kay nagluto ko na siya sa birthday niya. Yang giluto kay graba man, yawa man malata. Nagluib siya. Ay, may nag-drink, di ba yan diri sa amo, bakit kay Kusiniro? Uy, basi na kasi riha ba? Basi giling lang ako na siya sa lugar ni para di ko gagkaon. Oy ate, kumusta man si ate? Ate Nunoy. Ganong ate Nunoy ba to? Kumusta man si Kuya Nunoy ate? Bago pa siya naabot, ikan sa paradahan. Ay, bago pa sa naabot ate, gikan sa paradahan. Kamusta man ang iyang kuwan ate, pagkanabuhi ate? Wala gi, uy. Pauli na lang siya. Ni uli di siya di ay. Mau ba sige lang ate, kay og mga adlaw daghan na yang pasahero ate. Dito. Lagi ate. Nya, ready na ka sa papitig din sa dila ate? Hindi na. Sige, ang Paulo, Palwa, Paula. Go! Paulo, Palwa, Paula. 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 Paulo, Palwa, Palwa. Ikaw master gini ate. Master, pwede ka nakabreak sa record ani ni ate. Ay, pero ate, katorang nakabreak sa imong record ate ba katong kwak kwak. Katong sound effect na mo diri nga kwak kwak. Ate nakabreak sa imong record kay mauuaw mag-ataw. Sige ate, diretso sa imong greetings ate. Robe, go. Great lang ko 23 birthday kay Mirian Midalyo. Aluman ko ni Kuya Nunoy. Nag-birthday karon. O sakang Gia Balihado nga naa sa pabrika nag-birthday karon. Nag-birthday. Mari Balihado Midalyo. Happy birthday Gia. Diri man to siya ganina kagwa pa ba niya. Naghanap ng birthday ate. Idol pa akong mga amiga diha sa Kuan sa Malbago kang Sister Saning, ang Roslyn, kang Sister Baby, Daniel, kang Gaurunto, kang Marisa, kang Baby, kang Umpoy, kang Lorraine, kang Johnny,
og kang Ernie, og sa tanan nga niya sa amoa, og sa akong duha ka apo, si Andrew, og si Pamela Jean, og sa imo DJ nga nag-inusara diha. Oy, thank you ate. Kaluoy itaw na ko ate. Ay. Og kanang idol na adi ay ko'y isulti. At so bitaw, gusto bitaw nga mo appeal nga mga ng team user para Unsa nga user, idol? Unsa nga user, ate? Para kapag magamit og team para maka-appeal sila sa kuan ba sa papitik. Mag-unli call sila all net para maka-appeal sila. Yon, salamat kay sa advice mao man ate. ang gamit na ako, idol. Mao din imong gamit di ay. Kuan lang sila, mag-load lang sila og 20 regular unya EN 20. Ayan. Sige, kuan na siya, ato ni pa-apply ate. Na siya nga unli all net. Pero ate, dili din mo libre ate? Dili din mo libre ate? Libre ko kung naay maka-answer sa ako niya tigmo. I-text na ate. I-text na ate ha. I-text ate ha. Angon sa? I-text na ang imong pansiran ba? Tigmo-tigmo ba? Oo, uy. Sige ate, sige ate. Sige, sige. Salamat ate. Thank you. Salamat. Ayan. Aysa mong tawag kay Papahuaya siya ka. Oy, thank you so much kay Aysa mga igala ha. Kani. Tanaw siya na to. Thank you so much ka Ma'am Rosalie Korea Vlogs. Ma'am, thank you so much mama sa imong blessings. God bless you. Thanks for good entertainment. Salamat ma'am. Thank you mini. Thank you Ma'am Rosalie. Thank you so much. Madamo kay salamat sa imo mama. Ay Tagalog ra yung mahilunggutan eh. Salamat kay Ma'am Rosalie ha. Hello mayong gabi. Ay, kan ne, suwabing suwabe. Kinsa ni si Bong Navarro ne? Si Jan Art, kumusta mag-art? O yun, asa magkakaroon Art? Naka Santa Fe? Yes. Ay, sige, kumusta matong bugasan di Art? Sige Art, ready na sa papitig sa dila Art? Yes. Sige. Yes, show. Tumagas ako, Art B. Yes, show, go. Yes, you. Ini si Art limited gini. Yes, show. Usap Art B. Yes, show, go. Yes, you. Kakiyot kayo. Kaya ka po kasi mong aping. Kakiyot ka kini mo Art ba? Sige Art, ready na ka Art? Paula, go. Art. Nawal. Sige, Paula, go. Paula. Art, sama Art, gikan pa ka biyahe Art. Kada purong biyahe nga. Lipong pa sa biyahe ba? Art. Direksyon mong greetings, Art. Asa naman di si Art in town, ay? Hello, Art. Wala na yun si Art noon sa si Art. Idol, tawag niya balik, Art, ha? Tawag niya balik. Natay color. Ma'am Rosalie, madamo. Maraming salamat talaga, ma'am. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you. Feel appreciated. Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi, idol. Ay, kani. Kinsa ni palihag? Si Juan Iskara. Si Juan Iskara. Pila edad, idol? Ha? Pila edad? Team. Pila edad, idol? 16. 16 ka, idol? Sabi pa na akong 3 anyos pa ka. Nagtugan ko, idol. Duwin din ako katup. Cute kay ang busis ba? Cute kay murag bulinaw. May bawa pala ni mga tingin sa bulinaw. Illegal! Taga-asa man ni si... O siya nga lang ganyan. Yun sa mayon. Ay, luyo sa mayon di ay. Ay sa idol na sa ko yung ay sa kadiyot lagi ka idol lang di idol la. Luyo di sa mayon idol. Idol. Sige isa. Api, o sa man ni single ni double.
Ha? Single ni double. Ikat. Persikan na eh. Ano, persikan mo na eh. Oy, Ma'am Fatima, paliw siya kusak-sak akong charger, Ma'am Fatima, be. Ay, sige, Idol. Ready na ka sa pamilig na sa dila, Dol? Imo sa charger, ma'am, paliwag, ma'am. Ready na ka sa itong pamilig sa dila? Ready na pa, Idol. Sige. Ready. Sondog ka sa nebe. Put, put! Usod. Oy, pasintabi po sa nangain. Ready na ka, Idol? Sige, ang atong pamilig sa dila karon ang Paulo, Paula. Go! Paula. Sige, magkag-Paula. Paula. Go! Idol, oy. Ha? Ay, kadali ha. Sige. Panukad. Okay, ikaw nga panikan si kada dia. Sige, Idol. Sige, Paula. Go! Ako, be. Si ako. Paula. Okay, Kamaster gani kaayo niya ba? Hala ay. Kumasok na ka, Idol. Oh, pero nilubad man kaday. Ang akong kaistorya gani duwindi man to. Karon na sa man ni duwindi na mura naman ni itik no. Oh, naman kani sa akong YouTube channel rin ay naay nagtan-aw nga itik, naay nagtan-aw nga kabayo. O nga, mga o sa ito gani. Like anding nagtan-aw dere ang ngalan si Ma'am Dines. Sige dai, diretso sa imong greetings dai, go. Okay. Idol, great song sa ngalayan sa mayon. Labi sa kong silingan na namati, itagabay, radyo natin sila, bantay sila sa iyo, Idol. Kaya nga po magpamagigan sa gawas. Let's go, Idol. Oy, tay. Walay chocolate eh. Chocolate uri, Idol. Pero di sa pagkawas, Idol. Di pa siya kagawas ate? Hindi pa. Mau ba? Sige, ako lang sa gawas te. Sige ate, salamat sa pagtawag. Sige, Thank you. Nagkakitag cooler, murag di na ko katron slaway. Sige, lubos-lubosin na to. Oy, thank you so much, Ma'am Rosalie, Ma'am Elsa, sa mga super chatter natin dyan. Thank you so much, Ma'am. Hayaan nyo, makabawi lang yapan ako, Ma'am. Ha? Hello, mayong gabi. Totot man. Totot? Hello, Totot. Nagtotot man akong Totot. Adaro, may caller. Hello, line 2, mayong gabi. Kinsa ni palihog? Si Ken. Kinten? Oh, Tintin. Tantan. O siya sunod na ni Day, 99. Taga-asa man ka, Ten. Kudya. Suko ka? Ten. Ay, Idol. Kuyawan mo ko ana imong ngalan tinoy Tintin man natin. Ang iba na ba natin sa laing lingway bastos. Ten. Sa kanang-ngalan ka ni Gyos. Christine man, Idol. Ay, Christine din na di ay. Oy, Inday. Ayaw na lang ng Tintin, Inday. Kana na lang, Chris. Okay ra? Tintin mo daw sa call, Idol. Kana lang untang Chris. Dili ka pa. May mukhang Chris Aquino. Sige, Chris. Okay, Christine. Dua makabok. Christine 10. Ready na ka, Day, sa tapapitis nila, Day? Oh, Idol. Isa. Ready na. Sige, Day. Exercise ka sa nila, Day. Okay ra? Oh, sige. Exercise sa nila. Woot! Tura. Mura magtubig nga natsuan. Balik sabi. Woot! Mura gida nga. Nag-amamaong mangka. Ay, Inday, nakaila ka ni Bisdak, Day? Idol? Nakaila ka ni Bisdak? Balikan sila. Bisdak, nakaila ka? Hindi nga na mo sa una. Asilingan na niya. Si Bisdak dire, nagtanaw sa akong YouTube channel. Ready na ka, Day? Sige, Paula, go!
Paulo, wala. Paulo. O si Paula, o siya man nga Paula man mo ha. Ay gani dilipag nga. O balik sa Paulo, Palwa, Paula. Go! Paulo, Paula. Paulo, Paula. Paulo, Paula. Go Paulo. Wala magkakita og iro nga naglupa niya. Hello. O sige na, diretso sa imong greetings na, go! Okay, labi na sa ako. Yung anak birthday na ron. Hindi yung dudong. O sa Santillan family o sa imo idol. Ideal. Kuya po si sa imong ideal. Sa paday. Mara day? Sa idol. Sige, thank you. Sa tingalan gani ani Tintin. Tintin di karanen di aranen di armasin. Wow, di Carabao. Kadumdum ka na, Fatima? Fatima, kadumdum ka na? Pin di sarapin. Bisak TV, Rosalyn Alim sa Lagabayo. Search mo na si Moody, hindi live stream. Ma'am Rosalina, baka Moody live stream na mo yung ilagay mo dyan, ha? Hindi yan, ha? Paso ko ba ng Tagalog? Hello, mayong gabi, eh. Sige, Idol. Uy, Art, ikaw ni Art! Art, ikaw ni... Yes. ang pagbabalik ni Cardo Dalisa. Sige, diretso na ka sa papitik. Paulo, Paula, go! Paulo, Paula. Bugnawag tingog Art, oy. Pura bago shooting. Sige, Art, diretso sa imong Art. Diretso sa imong diretso sa imong greetings, go! Ito siya ako ng bata. Sa burungot. Sa Cabrera. Sa Silapis. Sa kumungatay sa... Sige pa. Sige pa. General Idol. Sige. Salamat, Art! Kuya, wag Art. Wala, oy. Napaman siya, naka-onboard pa, my God. Dara pa. Sabi kay, usama ni. Ma'am Rosalie, thank you so much, Ma'am Rosalie, ha. Dira. Ma'am Marvy, the traveler, thank you, ma'am. Kala ko, the Marvy, the TV screen na po. Hello, mayong gabi, Gabi. Ako ni, kinsa ni palihog? Second sa? Kinsa ni si Inday Fatima? Naman si Fatima sa kong kilid. Kusam ka naghilak na nga nagtawag. Uy, kusam mo din nag-away, ma. Kinsa ni palihog, idol? Idol, kinsa ni palihog, idol? Ay, Ma'am Rosalie. Oy, kung nagdiri kay nanguntahan na si Ma'am Rosalie o asawa ba ko na akong kauban dire? Wala, ma'am, gibihan ako ang asawa kay umat ka buktiil. Yan na pa ikog ba? Akon to parente. O, tawag mo sa 0909-922-3768 atong oras mga ikala sa Kapunon. Alas 6 sa 55. We have 5 minutes more. 5 minuto lang tayo magsama-sama dito. Yan, nagtatagalog. Gitig-gidig na ako. Natay caller sa line 1. Hello, line 1. Hello, mayong gabi. Mayong gabi. Ayun, kinsa ni palihog, idol? Ha? Kinsa ni palihog? Bibi Bautro? Si Bibi Bautro. Taga-asa ni idol? Taga-kaon ko na idol? Taga-Batang? Ay, taga-Batang. Pero kaon ko niya po ng Batang, idol. Kaon ko niya po ng Batang, idol, di ba? Ketyo. Sitio di ay, Sitio. Idol, ready na ka. Kalubihan. Ano, idol? Ketyo Kalubihan. Ay, Sitio Kalubihan, Barangay, sama na, Sitio ng Batang lagi, no? Sige, idol, ready na ka sa papitik na sa dila, idol? Nano, idol? Sama ni idol, double ni single. Single, idol? Ay, single ni, pila edad? Pila edad? Ano na? 16. 16. Nagmama naman ganini mo. May gitawag pa ko kung mama diya ba? Ingong single nga na kayo nagmama diya. Kaya na, dong, naay mong mama, dong?
Pare atong imong istorya sa una ba nga dong, nay mong mama dong, manukot ka sa utang dong. Sulti ni mama, wa kuno siya dire. Oh, idol, ready na ka single? Ano, idol? Ready na ka sa papitik na sa dila, dol? Dahil maklaro, idol? Ano, idol? Sige, ikaw na kanang padoldol sa radyo, dol. Total, huwag mo feedback. Idol? Oh, kana. Ready na ka sa papitik sa dila, dol? Oh, ang Paula, go! Paula. Ato ara. Mori kidangan. Di sa babi. Paulo, Paula, go. Paula. Ay, idol. Idol. O siya magikaon nimo nagkaon kag papel. Ay, ilwa sa nadol, ilwa ha. Ano nagkaon papel? Paula. Paula. Ila. Si ilo. Oh, sadal. Paulo, Paula, go. Paula. Ila. Si ila ba oy? Kuya wara ba nimo og katawa, dol? Paula. Oh. Paula. Oh. Paula. Pangita sa signal, dol. Ay, dol. Naputol man noon niya. Ay, shush. Sige, tawag pa mo. Ay, sabi, ato na ipag-shoutout sa atong mga country, atong mga idol rin sa atong live stream. Hello, mayong gabi. Hello? Ayun, nakatinaw sa tubig. Kinsa ni palihog? Si Rosa ni idol. Si Kinsa? Si Rosa. Si Rosa ni Rosa? Rosa Tasi. Idol. O sa man idol, padong na mo pangatolog. Rosa Bacolod. Rosa Kalawagan na idol. Ha? Rosa Kalawagan. Ay, Rosa Kalawagan eh. Ay, salamat kayo sa pagtawag ni mo, Ate Rosa, ha? Taga-asa mo ni si Ate Rosa? Taga-Tabagat idol. Oy, taga-tabagang asa na sa bagat, te? Isa idol. Kinsay, asa na sa bagat? Diri sa Bangus idol. Sa Bangos, iyay. Lugar Ore, Bangus. abi na ko, oy, te, naay nag-text rito, abi ko nun nila, te, si Rosa Rosso ko nun ka, te. Si Dr. Libres Rosa Rosso. Isa idol. Bugoy ako ni mo, bisda ka, eh. Di sa akong live chat, ba, naay nag-text, mura ko nun kag si Rosa Rosso. Doktora, Libres, Rosa Rosso. Ikaw yung bisdag, pataga na kag yawit niya bisdag. Sige, idol, diretso sa pabitin sa Paula, go! Paula. Si Paula. O, balik, go! Paula. Uy, kumusta eh? Master idol, kay bungot. Siya may bungot. Lalai po ko siguro kay tanaw na kay bungot. Bungot. Master idol na may bungot. Nalamak kay bungot. Idol. Asa man dapat niya bungot kanang naa sa igbaw, naa sa tunglaw, naa sa ubos. Ilok. Sa ilog. Siguro yung bungot sa ilog. Ay, idol, diretso sa mong greetings, idol. Okay, sige, nagkatawa si Mami Elvira. O, sige, go. Greet ko sa akong mga anak, si Susan Nonoy, Nining Nini, Bibi Buloy, Uy. tupod sa lagyo nga lugar, idol. Asa mga lugar, idol. Kailan mo May sa Manila, sa Baguio, Bacolod, yun. Dagupan. Oh. Amo lang. Thank you, idol, ha. Thank you. Salamat, idol. Okay, idol. Ma'am Rosalie, tawag ka, Ma'am Rosalie, para mo appeal ka sa papitik natin dito. Kasi parang dila mo, para piktong-piktong niya ni Bisdak, ha. Sige. Last one caller ta mga igala karon ni kagabion. Atong tagna alas 6:59 oras gatod kanato sa GRBE Printing Shop na may butang sa Alonso Street, Poblacion Madrid, Cebu. Amo himo sila mga tarpaulin printing, t-shirt, printing documents, printing sticker, PVC ID, and Rush ID and more. Kontak ra sa numero nga 0946513633, 090931277758, and of course pwede ka katawag sa 0951
0917-563-3309. Yun. Hello, mayong gabi. Gabi, idol. Kinsa ni palihog? April. April. Asa apelyido? Dukay. Abi na ko, April Joy. Taga-asa man ka, April Dukay? Dukay sa may Eldorado. Sa may Eldorado. Ay, kaning April Dukay. April. Idol. Unsa man ka nabuwan nga na tao, Inday? April. April, abi na ko gusto. Inday, unsa man ni single ni double? Single. Alam, ikaw double. Ay! Nganong single ka, Day? Pero nakauyab ka sa una din, ang buwag lang mo, Day. Ato nin dugay-dugayon kay last caller naman ni siya. Inday. Idol. Kaning nganong kuan man andol kaning konsepto kaning nganong single na lang kakaron. Ano, idol? Nganong single na lang kakaron. Study first. Study first pa. Sure ka, study first. Asa na may college na ka, idol? Idol. College na ka, college? Senior high. Senior high, yan. Idol, pag kaning pagkogi og eskwela, idol, ha? Oh, Para dili na dayon ka study first. Ang iniguman ni mo eskwela, ang tawag day gugma first dayon. Hindi mo po. Sige, idol, ready na ka sa papitik sa dila, idol? Ready na, idol. Sige. Ato papitik sa dila ang Paulo Palwa Paula. Go! Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Paula Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Paulo Palwa Paula. Gusto mo ka nag-istorya, ang imong dila na taas? Sige, Day, diretso sa imong greetings, Day, go! Greet ko sa Dukay, Confederation Family diri sa may Eldorado. Sa mga silingan diri, kagito man dito sa Sirkulo, sa Kagara sa Kampo. Amo lang, idol. Thank you, idol! Thank you! Oy, Ma'am Queenie, Ma'am Rosalie, ang number niyo, alam mo, oy, iwan ko kung makapasok ka dito, ma'am, kasi sa mga malapit ng lugar dito, hindi makatawag niyan, parang hindi makapasok sila. Pero try mo, 09, asa na itong number, ma'am? 0909 922 3768. Kana, balik ko na ako, ma'am. 0909 922 3768. Sige, tingi tawag, ma'am, ha? Ganing, di ka kakuha na, ma'am. Di ka kasulod. I'm sure, di ka kasulod. Kanapin daw si Ikik diha, si Ma'am Queenie diha ba? Sige, nagtawag siya. Di ka kasulod, si Ma'am Queenie. Hello, mayong gabi, Hello? Ikaw na ni Ma'am Rosale? Hello, mayong gabi, Ato ara, ni kuan man ni say tot ko no. Ay Ma'am Rosalie, tumawag ka na Ma'am Rosalie. Ay sabi 0909-922-3766. Kana ma'am, tawagin. Tanaw to makasulod ba ka ma'am? Dagay kitag caller ma'am, dagay ka mag-atang sa tong linya Ma'am Rosalie. Siyempre gana ako mo kadungog sa imong tingog Ma'am Rosalie. Ay. Sige nga, try mo nga tawag ma'am. Bisdak, salamat sa pagbisita. Bisdak, ha? Wait po. Ano daw? Ikaw na ni Ma'am Rosa. Hello, Ma'am Rosale? Hello? Kinsa ni si Ma'am Rosaline, Dili. Di ba na kung si Ma'am Rosale? Kinsa ni pala kay Dal? Jay, mura man ni Grobo. Ay, kisa man akong istorya si Ayayay. Idol. Kinsa ni palihog? Ay, Idol. Pangita sa kon Idol, pangita sa signal Idol kay mura kag robot nga nangaguba ang pisa, ha? Alas 7 ko. Ma'am Rosalie, sige, try mo nga. Kani si Ma'am Rosalie. Hello, Ma'am Rosalie? Hello? Gipat siya tayo. Kay Rosalie lagi tawa. Ma'am Rosalie, alam ko ma'am, di ka makapasok ma'am. Tayo ko ma'am.
ang sasabihin lang ng operator niya is ano, the telephone number you have dialed is daily telephone number. Hello, mayong gabi. Hello, may gabi, idol. Kinsa ni palihog? Si Ala Jane. Akala ko si Ma'am Rosalina. At saka si Ma'am Queenie. Si Sarah Jane, Sarah Jane. Ha? Si Sarah Jane. Ala Jane. Ay, Ala Jane. Taga-asa magka-Ala din. Ala Jane. Barangay Tamaga. Taga Barangay Tabaga ka, Day. Day, usa man imong gikaon din, nananyapo na ka, Day. Mura man kang nag-ugom og plato. Ikulipa sa na, Day. Hello. Sige, Inday. Usa man ni single ni double. Ha? Double ni single. Single. Ay. Natapat ning away ro sa uyab. Unsa man ni kaning estudyante ni dili? Jante. Unsay grado? Magsutenyer na. HM ang gikuha. Ayo sa day dili man grado kung gipangutana sa imong pag-eskwela kung gipangutana grado sa imong kibido. Ay, HM di mong gikuha inday? Oo. Meaning na how much? HM, how much? B is HM, Bachelor of Science in how much department? Ay, sige, inday. Diretso na kasi mo mapitig sa ang Paula. Go! Ata, naun sa man eh. Wapa gani kasugod, sige nagkatawa. O sa magkagikitik ka diha. Sige, go! Paula. Ayay! Kumaster na inday. Sige na, day. Great na, day. Kamatay oras, day. Day. Sige na, day. Diretso. Asa ka rin ka nag-eskwela, day? Madidayas pag-ingat. Siyempre sa eskwelahan gyud. Sige, day. Diretso sa imong greetings, day. Go! Greco, sa ako mga papa din nag-inom, si Paulo, at si Tia, Madan, si Lola, si Lola, at si Amalit. Ayan, si Idol. Ayun na papundok ka kay Masig Day, pulis mo. Sige, amo lang tayo. Sige, Inday. Salamat, Inday. Thank you kayo. Oy, Magela, matay oras Magela. Palihog lang kayo na magtawag. Matay oras na magigala. Sige, si Mami. Airplane. Sa airplane mo na. Sige, babasahin ko lang to mga ano dito sa mga tatagalog na kinyay. Sabi, Ma'am Rosalie, thank you so much. Bisdak. Oy, may pang-load, 9 monthly. Rosalie, Ma'am Jennifer, kanta pa naman. Salamat sa nag-BG ha. Salamat kayo, ma'am. Thank you so much. Ma'am Rosalie and Ma'am Elsa. Thank you so much, Ma'am Elsa. Madam Elsa, yun. Ay, matay lang yung igong muras mga igala. Ay, kinang na ito magbuwag-buwag adi mga igala. Nga kinang mabubuwag ko sa takuyam. Ay, siya, kaya mura ko nagtingog akong mikropono ni. Sige. Salamat kayo sa iyo pagkikuman ka na ako mga igala ha. Salamat sa iyo pagkiguban ka na ako sa duhang oras ato nga programa may gala. Padayon ka mga nagkiguban sa inyong higala nga sikoy aden. Wala na mga oras mga gala. Dili na mapungan na itong oras mga gala magigsunan. Manamilit na lang tanin nyo mga gala. Mga pinalaga na mong isokindig paminaw. Alright, sangan sa Tibok Versa sa Radyo natin FM 102.9, your friend, your radio mga igala. Sangan usab sa itong general manager nga si Sir Boy Fortunato Espena. O sangan usab sa itong mga admin officer dari mga igala si Ma'am Fatima Espena mga igala. And of course sa atong mga sukitig paminaw sa naglalayng lugar diha sa Cuarto de Cerreto o sa Bantayan Group of Island. Salamat kayo sa inyong pagsunod kanako. Salamat kayo sa inyong pakigduyog kanako mga igsoon mga kigalaan. Okay, by the way, og mga adlaw mga igala ang mo onboard diri og mga adlaw si Papa Joe mga igala ha. Ang music mo og mga adlaw.
Wala sa mi on air og mga lawas si Papa Joe sa ang on air rin. Anya mo balik ta sa Lunes. Unya atangin ninyo ang among RN Circle and Story ang handusan sa kakuy anak. Atangin ninyo may gala kay ang taga Malbago ang kuan ni si Inday nga taga Malbago ang sender ani magigala magigzonan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw kani akong katapusan nga panamilit ang akong ihatag kaninyo magila magigzonan. Ang inyong pagsunod og ang inyong pagsunod sa pangimangno sa pamalaod sa gobyerno Samar ang imong giluwas ang tibuok nimong pamilya mga kailan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalay ko ng Dios ug maayo siya. Walay laing ngalan giubog gihatag diri sa ubos sa kalibutan kundi ang ngalan lamang ni Jesus. Ang tanang binuhat sa langit sa yuta ug elom sa yuta mga kailan magasimba sa iyang ngalan. Salamat sa pagpaminaw. God bless you. Bye bye everybody. Mwah. Bisnak, pabira masipiara pero sa station ID nito. Hindi ko na mute. Ma'am Rosalie, thank you so much, Ma'am Rosalie. Sino pa to? Tingnan natin. Ma'am Rosalie, thank you. Bisnak, thank you so much. Ma'am Marivi the Traveler, thank you so much, Ma'am. Ma'am Rosalie, salamat sa blessings, Mama. Ma'am Elsa, salamat sa blessings, Ma'am. Dimanos in AO, thank you so much, Ma'am. Ma'am Queenie Joy, thank you so much, Ma'am Queenie Joy. Ma'am Jenny Vale, thank you. Ma'am Huge Z Vlog, yon, thank you so much, Ma'am Huge. Bisdak, thank you so much, Bisdak. Asa na dapit, Ma'am? Sino? Rosa. Huwag kayo maspiaw. Thank you, Miss Doc. Thank you. Sa lahat. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye, everybody.